Ningon nga, ipahandyo ko ng tatay nga ipamaligjag among juta. Gisid man po, doon man po yung palit din sa mong juta kay kamong juta. Thomas, tidyo-tidyo. Guys, madyong hapon. Dias, mananghilin sa mukan. Magpaubaan, matukunos asa dapit. At sa kalubian, baka itong ganggangan na sroy. Ang banan, kay mahadag siguro ni kidnapin. Buba na po ning inuwa. Kaya nanay. Mana yung hitsura sa mga kalsada, guys. Dako na kadyo. Magyanag duha ka series magtagbo. Ha? Ha? Arang dakuan na. Grabe na di ka wide, oh. Magtagbo na yung duha ka series. Pwede na, jaga mong bayad, ah. Manay lugar. Mga bata dani. Kagatong po para sa tugup na. Sa ilang bahay si Talya. Aga mong bayad, guys. Naubos na. Kuwang po man eh. Dapay kuwan ay. Kanang buwak nga. Ito nga natin. Manay tsuras kalsada. Oh. Agpanda, naguna-una na. Arang dako ang dalim yun. Dako ang dali. Bawo nga nung gidaarang dako ama din nung kadudan eh. Ara bitong dako ah. Gordon tayo dati. Dahil na ba ito baybay na sa promise ako na? Kami. Na ano? Oo. Grabe kalsada rin guys. Grabe ng kawaid oh. Ha? Mana yung hitsura? Ibuhatan nila og imburnal. Grabe, lam kadyo oh. Ha? Aram lang kahom no. Haba. Nah, break jas gawas. Balik jar mo sa kalibutan. Wide na ka juga sada diri oh. Senior San Agustin Chapel. Ito Manila mahal na. Da guys, la wildflower. Pag di humimita. Biura ba siya? Da. Wildflower. Ha. Oriaga ba guys, grabing lajuan na gamong gilakuan. Kasama nang to ah. Hanan ning lugar ah. Padung na nis laing, padung na nis poblasyon. Poblasyon kuan, ang sunod na nga sityo. Kuan na kanang barangay na poblasyon, di na mis ibabaw, lajuan ang gilakuan. Na nakaandam na bujig, luruson, makakuda na nang. Uy, ginuo ko nang. Ada ba pa nung agma ha? Igor ba dyan ning labay? Malagi, lajo na ni. Ning labay na mis kuan guys, sityo puti. Anjakuan. Lajo na ni kadyo. Ako, hadapit na dyan kuan man nang. Pagbantay ka bisig na ihas. Madyo lang magbungari, may ugna pitinanugan. May tanugan nga labong may. Ginuo ko. Basig na day ko na day saging. Na guys, naghanang kipi. Kaysa nakailag kipi guys. Kuha dapit pa nang. Dagto. Duwahan mo sa dapit na ni. Palumaw siya pang gamit og lagar, wa man dadas injo. Uy, ginuo ko dira ba pwede ng tilbason. Dapit ang lagaraw.
Ini. Oh, nang, lisudagdahan guys, oh. Basa. Wagi ka? May ikid dito, may ikid ko. Pwede ka. Ada ikigan. Bang! Ginoo. Dami. Dahil mo na nipa nang. Kuya, di po dari no, kinapay kanipaan. Nipa. Mga nga maghihagoan. Gibilin sa isang ba, naglagaraw ko no. Giras mo nung pool. Mga nga maghihagoag tukad para lang magkuha des. Lagaraw rang tinanugan. Hindi ko pinakabo dito. Huh. Nang kasagin itong kuhaan ka. Kau pangitag sa akin ka. Saging para dito maghago. Para ba po'y butong? Nabari saging. Pabadyo ta dari bilig janang. Di po ko dari po dyo eh. Masig ni has nang. May saging tansa. Kami saging. Ada rin sana. Ragdagara. Di raglagaraw. Salamat liha. Ngayon kong ubanan. Banan naman po. Banan silang narap nila. Tulungan na silang kusina mahapon. Hala magigawanggal. Masus na naik ni sugot. Buhay pa sanay na ako kay uban. Saan na? Sila na yung kaabanda nini. Nakabasal yan sa dani. Tapos ka lang nan. Pamreklamo. Radyo man. Naman. Hala to alagay pispan nang. Ano ba ito pispan? Kisa mo ng pispan. Wala ko na. Nanisod. Ay, silap ka ko. Hawan ka. Nada dito yung pispan sa ubos. Because sila nang iba-iba ni kanunay. Pinakuha ng pandong ni dahon. Pamreklamo. Sige. Mga ito sa unang magkabuang sa mulakaw na ko kay mahigam. Na. Mulakaw bas na hilin. Na water lily na Taas na. Nga nag water lily guys. Nga na sa una kita mig nga na mga wangmi. Sa kami pa'y batanan. Kita mig nga ni sapa. Mangiti mangita mig na bay suro. Sige, napalis pa ito mga Na. nabot ng tata. Hala, has na karon. Na water lily. Water lily man na. Ito agali kuhul. Nabot ako. Hala na lay kuhul. Makaon na nang. Kasi ito yung kaon sa una ka itong Dira. lihipo ko ito. Nakakita mo guys na. Ano ko ba? Kuhul. Nakakita Hapon ko na tuhul na. Di ko po nagahadlo ko. Ano? Ha. Mukhaan mo ko sa una din. Ano buras pang upaw. Dira. Di po ko bahalag mag. Busa manggaling. Bahalag magsuwa ko ginamos guys. Dila man Nabasa sa una ni kaando ko sa una. Buhi pa Na ni. kuhul na Makuno na Masa? masudaan ko na ng kuhula. Dagko mo na kadyo mo ram ko nagkumang. Dira. Sa unang pangsulod sa bursa. Ta. Mga ningin sa bursa na mga sulod sa bursa. Nagabot sa bahay. Namamang isog daw. Onen. Naman masinin. Nen. Ara masinin na man. Dari man to. Nin. Sinin na da sinin. Sinin. Aw. Dari man to paglabay na mo. Ano sa ba rin gisa ko? Bago? Hala, alam mo, alagang buwak nang na Buwak. Hala, first time, like ko nakakita nga ng buwak ka. Ha? Alam mo, yes, buwak na. Kuwag tangad. Hala, gidaghan ni dyan lang. Hala, manita na, namudaghan mo sila. Kay Hala, pagda, kaya atang itanong. Nabita daghan, bita ilan ng tina. Saga, Gas, manang nung ha. Tapos na, kuya, dag. kapadas, Ha? adik niya. Diba preso di ka ng tina? Anak ko, anang sa Bago. kapway. Sa mga wa nakailag bago, mo ni bago. Ha? Bago. Uy, bagusan po mo dani nang ko nagsanang. Na sila bago. Kanang pangatag na udyot. Diya guys, padong na dami manguli. Diya ka to dami mong gihaputan.
Igagaw ra po tong tatay. Hapit ko dito kay agjang anak, mamantoy ang classmate sa pag-elementary, galing kay ning laag man. Diya, padong namin manguli. Next morning. Hi everyone. Everyone. Bakit salihan na? Hi everyone, good morning. Hindi guys, adlaw Bernes. Diya, magluto ko. Sudan, pamahaw. Kanihang lutuon, tuna. Aslang, tortahon. Daday ni aging isda, ay sarap ka klase, kuan. Tamban. Diya. Mga mga bata mukhaan ba sila tamban? Yung palit ng tamban, tagot 60 kilo. Diya. Magluto lang ako ko na ng itlog. Ang tortahon. Ako saan ba ito sa kaitlog, day? Ay. Magpasalamat day ko guys sa tanan nga ning share og tabang para ni Tiri. Kay murag daghan-daghan na po tong ning tabang, ning pada sila through GCash, hindi na pa iba ning padapod sa bank account ni Tiri. Daghang salamat ninyo guys kay kami karong panahon na nanginahanglan jud mig tabang kay wa man jud may dakong kantidad o may mga tigo mga dagkong kwarta nga among gamiton para pagpatambal ni Tiri. Nja, na may mga taong naay malumong kasing-kasing, daghang salamat ninyo. Kay nanapoy natigom si Tiri, nja, basig mga pizza siguro 20 pataas, basig mo larga nami og Manila, nato nami sa Philippine Heart Center. Malagi itong dapat kong pasalamat sa mga taong i-share sa ilang grasya para maka ipon si Tiri Garta. Kay sa ni comments di ay niingon nga ipahandyo ko ng tatay nga ipamaligjag among juta. Disid man po, doon mo po yung palit din sa mong juta kay kamong juta Thomas tidyo-tidyo. Di man po nakuha, di man po ng juta yung dapli karsada para mahalin og dakong presyo. Kay to amanas kuan remote. Mas lado sa kananay rasada. Man siguro po'y mag-interes nga na. Ay kasagaran sa mupalit og juta ka naman yung dapli karsada. Dawa may juta nga dapli ng karsada. Salamat Jud sa mga taong na malumong kasing-kasing. Salamat ikaw. Salamat. Parang tita Tiri. Matambalan si tita. Namahagos tita ng sakit. Naigin sa manimog tambanay. Adi, laing isdang ning agi. Tamban tuloy, sus. Namagoy mga taong di mo kaog tamban. Kaya nitan. Pero labas pa dahil mo ito napalit naman. Dahil ba sa kugasin dahil? Di pa mag-good expire kay 2023 mag-good. Siya naman dyan dyan nanahang ba sa mag-abrit o lata. Ngayon siya basig expire na. Di pa mag-good ka na ha? Mahadot siya makakag-expire. Best before May 25, 2023. Oh. 2023 pa yan, nalugay pa. Ano ka doon, kaya di pa na ma-expire. Doon si Dag makakaon si Dag expire. Tamban. Presko pa nun si Dag, kaso gagmay. Ano galayang isdang nilabay. Yeah guys, mag-blue turn na tita guys.
Kay imagine naman ni prevention is better than cure. Patag mawali. Sorog tasa. Naangad ang gadyo na. Tagal. Eh, 3 hours later. Guys, gikan day ko guan Rangay Hall. Kay nikuha ko og barangay indigency ni Tiri. Kay nainingan na mo nga mag-prepare ko ng ngana. Kay simba ko maoperahan si Tiri, kinahanglan ko nun na barangay indigency. Parang minita ako nagdagpadyong. Diya. Wapo ko nakadadi ay harang ibilin sa bahay sa barangay kapitan kay wali hag kapitan, way mo pirma, mo nang ana lamang ibilin haratong balikon. Many unbearable hours later. Guys, manood to ta. Yabot guys, Ruby Provinciana niya. May nagluto. Dahil nagluto sa among paniod to. Ako unang tambong. Hindi. Una ko tambong. Dahil nangibog og litson manok. Litson manok ito pangimbogan ko. Bawo na katimaho mo ko ganyan. Ako na balik ko. Manood to ta guys. Timaho man. Doy, platito. Ano mang katay? Nagkijugpos mang katay. Tangan sa sos. Utog daw katay. Na mas Ruby Provinciana tay. Baka man. Nakay na kastingog tay, pagabot ni Ruby tay. Agoy Jo, ay agoy tay, ori kay liti. Abi kung dyan kidul eh. Tini, una na ako kaantay. Bahala na mo katapay. Nakapahuway ko luto ron kay Dias Ruby. Iduga dyan man ka. Dali na diyan na pangulo ng tama ba na? Kanaway.